Tulugatin guys, so bispailero tulugatin isa karga na. Tulo. Lain na kay Luna pero labong pa di ay. Uy. Sabaw bay. Uy. Tuloy to guys dito. Ay. Sabi ko binakon pre sa pre, dirira pre. Warta. Balik tayo. Ito. Yang kabutak tubig dito, be. Dua ka galaw dalon dito. Banakon, napilig banakon. Tuloy-tuloy na ba? Sino magbalik-balik pa? Tuwa ta. Ara na layo ka turun ta tuloy na loy. Bakakon lagi sila lagi. Klaro yan mga tawa. Hoy. Ika. Tagdungan ni mga birthday. Kung ko dito. Tulo katrakan. Tulo katrakan karga dulu. Pasapon mo. Bul mo na gumikon sa kuala pod na ba? Ako na pusog sa inyo ana.
ng isa. Di perlu sa preo, dia andak ko, dia. Dito. Coy! Coy! Oh my god. You do. Oh my god. You do. Oh, dia, ini dia. Hop, berapa? Belajar ko dia. Makaduga siya. Dua nih. Belajar ko ito. Belajar ko dari mulut ke bawah. Nah, dari peluang purun. Libot ba tayo siya ni? Bisa balik. Kita kamel.